Maayong pagkalaksi sa tuong kilid nga bahin niining usa ka bus. Human kini maigo sa parte sa backhoe nga nagtrabaho sa usa ka lane sa National Highway sa Barangay South Granada sa lungsod sa Boljoon. Sa kuha nga video sa netizen nga si Aldrin Katubig, adunay misiwil nga bahin sa backhoe nga nasaghiran sa milabay nga bus. Sa pakisusi, nasayran sa Boljoon Municipal Police nga ang bus mo paingon unta sa dakbayan sa Subo. Samtang ang backhoe nga iya sa DPWH ana-adapt din sa daan kay gakahig sa daang aspalto sa daan aron bag-uhon ang aspalto. Sa investigasyon, may pasabot ang mga kawani sa DPWH nga nagbutang sila og warning sign ug spotter aron mapahibaw ang mga motorista nga aduna sila gitrabaho nga bahin sa daan. Ang panpasangil usab matod pa sa driver sa bus, wa misenyas kanila. Maayo na lang nga wala ray naangol sa aksidente. Sa bakaron, nagpadayon pa ang pakisusi sa Boljoon Municipal Police Station aron masuta kung si kinsa ang adunay tulubagon sa maong aksidente.